Ako si Ramil kuya, dili na ako tinuod nga pangalan. 30 anyos na ko karon. Og lumulupyo dinhi sa Cabadbaran City. Usa ko ka computer technician kuya Rick. Gana in love sa usa ka babaeng nagtrabaho sa opisina. Kuya, nagsugod ang istorya sa among gugma ni Risa. Kaya itong doon ako'y girepair ga computer sa ilang opisina. Nagkailami, nagka-textmate, ug misangpot sa paghigugmaay. Abi ni mo kuya, miagi na og kami niyoon si Risa. Apan nagkabulag siya sa iyaga bana, gumikan kay di man lagi kuno siya makaanak. Wa niya matagaig anak ang iyang bana. Hinungdan ka nagkabulag o gibulagan siya sa iyang bana. Nga maupo hinungdan, nga dili gusto ag akong mga ginikanan. Nga to ni Risa. O garon nga nyo masabtan, Kuya Rick, sugdon ko sa sinugdanan, aga tanan. Ma? Oh, Ramel. Ma, magbinyo na ko. Aha? Magbinyo ka? Kinsa man ko ng bayhana, Ramel. Ma, nagasabot naming Risa nga mag-live-in nami. Ha? Kana si Risa? Noon sa ka ba, Ramel? Nga nung kadamang yung babayhana? Ma, nahigugma kong Risa. O ga, dili pwede ga. Dili na ko siya minyuan kumikan ka di kasabot nabi. Ramel, buka ng imong mga mata, Ramel. Tanawa kung unsa ang nangagi ni Risa. Di ba gibiyaan og bana? Posible dunay apan niya. Posible doon na siya diferensya. Pero ma, nga dugod ga, isundog ba nimo sa miagi sa iya kinabuhi katong iyang bahanan nga miagi. Ma, nagkahigugmaay mi. Ug dili ko musugot nga mapakyas pa di kalbog magaplano. Ma, unsa ba gyud di ka musugot di ay? Ramel, wa ko kayo na ni anang babayana. Pastila ni mo maoy. Sige, kung dili niyo madawat si Risa, wa ko mahimo. Pero pasensya na. Masupak tagid mo. Ramel, asa may imong palabayon? Kami nga imong ginikanan o kanang babayhana. Ma, Makagi kapag labaw pa ni Ana, Ramel, daghang babae din hi. Sa akong gisulti nimo, nga nung siya pamangyot. ma, musugot mo sa dihi. Magbinyo gud mi. Og di niyo dawaton dinhi sa bahay si Risa. Ako'y bulakaw diri. Bahala na. Og ay lang mo kabalaka. Padayon gihapon ko nga musuporta ninyo. Sige, mulakaw na ko ma. Ramel, balik ko sa dire mag-istorya sa ta. Ramel! Adto na ko ma. Ramel, kini atong mga gamit o kini pang imong mga gamit. Ako nang bala pag-arrange ini. Dili lang siguro dapit sa aparador sa kilid. Aron hapsay kay tanawon. Kaswerte gid ako nimo. Salamat kayo, Risa. Og pasensya na. Dito ba ginunta sa bahay mo, Puyo? Pero lisod kaayo. Lisod kaayo ga. Ingani ang sitwasyon. Ramel, nakasabot ko sa sitwasyon. O bisan pa ni ining tanan. Wala ko nalaing sa imong mga ginikanan. O salamat kaayo, Ramel, ha. Kay imo kong gipili o giunungan. Timaan usap ka na, Ramel, nga nahigugma ka na ako. Risa, bisag kinsa pang babayhana, dili ta ka pwedeng ibaylong ito nila. Gubigan ka lahi ka.
Dako kayo nga akong gugba ka na nimo. O sige lang. Moabot rin hapon ang panahon nga. Madawat ka sa ako magaginikanan. Ramel, wala ko'y pagdumot sa imong ginikanan. Labaw sa tanan, wala ko nalain. Moabot talaga ang time nga makagusto sila ng ko. Salamat. Salamat kayo, Risa. O ako pa din kamutan. Magbalipayon ta. Sige lang kay dili madugay. Pagpakasalta. Salamat kaayo, Ramel. Wag di ko masayop sa akong pagkigtipo nimo. Kay labaw sa tanan, gwapo ka. Buutan na yun. Ay, tama na oy. Tama na yung drama. Aliga rin, be. Sandig ka rin sa akong bukton. Ay. Ay, Ramel. Kuya, sakit man sa akong kabubuton. Nga supa ko akong mga gidikanan. Apan di pod mahimo. Nga, akong talikdan si Risa, gumikan ka dahil gugma kong adto niya. Mauto kuya nga. Dahil ubos sa akong inahan. O bisan pa man ito baga panahon na, bisan o dada ko'y kaipon. Bidyo na ko. Pero padayon gihapon ko gabi suporta ganito sa akong mga ginikanan. Igod man sa ako bagabanghod. Pero, gubikan sa nagpasulabi gagarbo ni Mama. Usahay dili na wato na akong ihatag. Pero ako lang gihapon gisabot, Kuya Rick. Hangtod ka usa ka adlaw da kuya. Igod ini, aga na hitabo. Oh, aya, kagadida ka na. Ay, kuya. Oh, taon-taon lang ko, kuya. Kumusta naman si Mama? Ay, si Mama ay. Nahiubos ni mo, kuya. Kuya, uy, nga naman good ka. Nga, gisupak man mo sila si Mama. Ay, sus, ay. Di ito ba sisikot anak? Kaya sa bagoy naaanak, God. Natural. Kaya nagkahigog maiming Risa. Unya lagi, kuya. Nahibaw man siguro ka, kuya, kung ano si Mama dili mo sugutan ng Risa. Tungod kay dili na siya makaanak, kuya. Gibiyaan kita na siyang bana. Tungod kay baog si Risa o dili ka anak. As, ay. Bisag unsa pa si Risa. Nahigog ba kong ito niya? Maulagi ng imong ugma, kuya. Tanawa. Nahiubos ni mo si Mama o si Papa. Unta o wala ka nagtuman sa imong gusto. Iyabaw na ka sa bahay karon. Astilan, oy, pati ikaw. Pati ikaw mong sermo naman ako. Oh, di para di mo. Ay. Ano niya, tanawa? Duwagi, Maligbing kuya. ka ba? Kuya Tagaan ba? talaga di kag kwarta. Murag dahil dapig ka na ko. Kuya, duwagi ng 200, kuya. Kinakipaliton sa mall. Sige, sige. Di higigahid ako ila Mama. Palitig tambal. Kaya na po siguro tulad tumarog tambal. Kuya, di ni mo ni duwagan na. Paksian ko ni kang Mama. Tugangan ko lagi na. Oga, ay lagpasayro si Mama. Oh, kuya. Gagikan ako ng maong kwarta. Ipalit na lang na ditsog tambal. Ay lang pasayra gagikan ako. Kaya di na po tumutumar. O, sige, kuya. Sige, tag-uuna nito ni kuya, ha? Basta, Basta kini, maugin na ako. tawagi ko ha. Tawagi ko kung sa'yo mga. Kung saan ay mahimong sitwasyon nyo dito. Oh, kuya. Sige na. Kaya nga, dapat ko trabaho. Oh, sige na, kuya. Ito na ko, kuya. Ug, salamat kayo ni kuya, ha? Sige. Humuta ba ni? Risa, Ay, Romel. wow, kahumot ba? Nakaabot ka naman di ay. Unsa ba imong giluto? Kadaghang ba nagsudan, kahumot kaayo eh. Siyempre, naagoy okasyon. Unsa gyud okasyon? Basta, mga ansa taog ya na nako i-surprise ni mo kung Ay, ano. sus.
O niya na nang sudan. Uy, ikaw ang gusto na kong unahon sa pagkaon. Tala. Ikaw ay. Wagid na. Wa na yung pagka-chukir. Bitaw, oy. O sa okasyon. Ganong nagluto ka magdaghang sudan. Ramela. Lingkod ko ti habi. Unsa god? Unsa? Unya na Unsa? magatang mga undi. Puslan man. Lingkod din ha. Og tapat na ako. Oh, sige. Unsa man? Tutukir ako ko, Ramela. Pastilan. Mura man taanig. Unsa gani basig mamangon ta diri, amigason unya ta diri. Ramela. Tanawa ko, Ramela. Og, Ramela. Mahimaw ka ng amahan, Ramela. Tinuod ba Baptis gani? ko, Ramela. Tinuod ka Risa? Oh, Ramela. Og, siya ron ni Uy. Wagay ka na kamatikot kung unsay na usap na ko. Yes! Magasilingan! Amahan ako! Yes! Woo! Ramela. Salamat. Og, salamat kayo sa Diyos, Ramela. Kay ginangog niya ang akong mga pag-ampo. Og ni Ana. Ato ang i-promise nga mamahimaw kitang maayong ginikanan og maayong amahan og inahan sa atong anak, Ramela. Salamat kayo. Salamat kayo kay dili na tinuod ka. Dili ka makaanak. Dili ka mamapdos. Posible nga katong imong bana mo baog. Mao ka na klaro, Ramela. Yes. Sigurado ko. Salamat yun kaayo sa Diyos. Ramela. Sigurado ko nga malipay ka na akong pamilya ni ini. Ay, thank you, Lord. Kuya, daw sa gibayaw ko sa kahanginan niya ito magapanahon na. Hubad ka na sayran na mo nga mapdos. Si Risa. Habi di mo kuya, labihan ka na akong kalipay. O ga naglaom yung ko nga ito magapanahon na. Tunan ay kausaban sa tinagdan sa kung mga ginikanan nga di ka na ako. Ug nga usab sa kong asawa nga si Risa. Apan kuya Rick, ang nagpait kubikan kay kong doon ay good news. Ginamhabdos si Risa. Apan doon na po'y bad news. Gubikan kay aga kong amahan. Nadaha sa hospital. Gubikan lagi sa iyong balatian. Mauto kuya gaway paglangan. Bisan og waha mi maayo ga tinagdanan sa akong inahan. Pero mi adto gidayo ko sa ospital. Og ingon ini aga nahitabo. Ma, kumusta si Papa? Ma, Risa. I mean, Kuya, Aya, kuya, kumusta si Papa? naalagi kuya, na stroke. Kuya,
pasensyahin lang na si mama ha. Hinapa na siya sa kagulaanan karon. Oh, sorry kaayo kuya ha. Pati ikaw. Ambot pa ni si mama, uy. Ma, si kuya mao. Sagdi lang sa kasabot ko. Pero, kung sabay baga kinahanglan, di ang kwarta ay. Kung sabay baga resita, palitaan tanan. Kuya, takot-takot gid ang gikinahanglan ni Papa. O sige, Kay mahal ka ini mga tambal nga gipang resita sa doktor. sige ako di bahala. Salamat. O sige, di ko maglangan. Kaya sayo na ka. Maabdo si Ate Riza ni mo. Huwag maato na ko. Kaya nagpapalit ka ditong mangga. Sige na. Basta tawagi ko ha. Oh, Tawagi ko kung unsay mahitabo dire. oh kuya, tawagan na ka kung unsa pa'y mga kinahanglanon namo dinhi kuya ha. O, pasayron po ka namo kung unsa na sitwasyon ni Papa. Sige, sige. Sige, maato na ko. Sige kuya ha, regards kong Ate Risa. Sige, sige. Basta, tawagi ko ha. Oh kuya. Doon ay bitawag na ako. Si Aya. Unsa kaya dito buwan eh. Akong tumagon. Hello, Aya. Hello, Kuya Ramel. Oh, kumusta naman si Papa? Ako lang ibalita sa imo kuya nga okay na si Papa. Mao, mas maayo. O kuya, makaistorya na si Papa kuya o gani. Ni anay may sabay karon kuya. O gipangita ka ni Papa kuya. Mao ba? Sige, sige. Buwan na dayon ko. Buwan na ko karon sa atong bahay. Sige, babay na. Babay na, Aya. O sige kuya, bye. Ma? Okay na din si Papa. Oh, okay na si Papa nimo. Ma, nga no di ka mamatubang. Salamat sa Ginoo kay naka-recover ni si Papa. Ma, nasuko ka paghapon ako. Wala man. Lakaw na. Ato ang imong amahan. Kay, doon ako'y lakaw. Ma, mag-istorya na ta. Ma! Ma! Nang, ni Aka. Ang kadali lang ha. Kay, tawagon pa na ko si Ramel. Ngano ba, Risa? Nganong dili man kam nako mo sang pitog mama. Nang, buti magpasabot na. Gidawat na ko nimo. Risa. Kinsa ba na, Risa? Ramel. Ma? Si Mama.
Maayo kay nibisita ka na mo. Oh, Unsa man ang imong da? ni Armel ay prutas kini para sa imo asawa. Salamat kaayo. Salamat kaayo, ma. Subuot mo bang ipasabot nga? Dawat na ninyo si Risa, ma. Sorry kaayo, Romel. Nadawat na nako si Risa. Oh, labaw sa tanan. Salamat kaayo sa imong pagsuporta nga rin namo. Tungod nimo na ayo ang balatian sa imong amahan, sa imong suporta nga kwarta, Romel. Ma, salamat po kaayo. Himong hindot ang dagan sa atong pagtinagtanay. O, ay kalimti na tong nahitabo, ha, Risa? Anak ko, Romel. Ug ikaw, Risa. Amping ang imong kaugalingon tungod kay mabdus ka na. Ang dami nga magpaluyo diha ninyo. Salamat. Salamat kayo, ma. Salamat kayo. Romel, kabuutan sa Diyos naman hinato. Idungugid niya ang atong mga pag-ampo. Umpisan ako, Romel. Dili ko makatuong. Madawat na ko ni mama ni mo. Sa iyong amahan. Maganda. Huwag ka nang tanan pagbuot sa Ginoo. Salamat, Lord. Salamat. Kuya, walay kabutangan sa kalipay ga akong ibati. Gumikan kay sa kaulahian. Nagbalipayon ko. Uban sa kumaga ginikanan, ilabi na sa kong asawa, ga si Risa. Kuya, salamat sa paghatag o kinabuhi dinig akong kasidatian. Hinaot nga ang tanang naminaw, ug nagtanaw. Dalingaw, ug labaw sa tanan. Nakakuha og mga buluhanong pagtulunan. Ibog magtatampo. Romel. Okay, bagay-igsoon, mau katuag sulat kaagi ni Romel nga taga Kabadbaran City. Dili niya tinuod ka pangaan bagay-igsoon, pero taga Kabadbaran City siya. Nindot kayo ang maong kasinatian. Doon nagpaluyo nga mga pagtulunan. So doon nagay mga panahon, di ba nga, ang ginikanan na to, dili mo oyon sa nagustuhan na to babae, supak sila. Wa sila bakagusto. Kay matod pa bitaw sa uban kitang tanan lailahig kada baga obserbasyon magapanglantaw. Pero katong bahina kini kasinatian ni Romel wa maangay kay wa lagi kuno gibiyaan ganis bana. Kay doon na diferensya, no? Doon nag-iapan. Tumato ga maangay pero di ay at least sa kaulahian dili di ay si Risa ang dunay diferensya. Mo nang giingon Derek, no, nga dili kidi ay nimo kana bitaw nimo husgahan, no. Walay judgment dapat. No, nga mahitabo dili ta mahimong judgmental ngadto sa atong isig kaingon. Kaya wa pa ta masayod kung unsa gaya naaana niya.